Kami gyud nga protektor sa atong kalasangan niya. Kami dili na makitaan, di ba? Naman tuod sila gamay nga puno sa amo pero pasin day may sobra po nila nga ikahatak po panahon sa Pasko. Karon basig napay sa sobra, so pwede ba siguro mangin mo kay dali mo kay ka makadool, gawas na mo kay murag kini kadool kay. Mao kini karon pangindahay sa team leader sa Kitanglad Guard Volunteers sa Lantapan sa bag-uhay pang gitunol nga mga ayuda gikan sa paggamhanan lokal sa Lantapan. Din gikalipay ang mga gamit nini alang sa padayon nilang pagpatrolya sa protektadong lugar sa Mount Kitanglad Asian Heritage Park. Din ang Lantapan adunay 7 ka barangay nga gilangkuban sa Barangay Basak, Kibangay, Victory, Sungko, Alanib, Kaatuan ug Kapitan Juan sa tinguhang mapanalipdan ang padayong pagkawat-kawat sa mga kakahuyan lakip ang ihalas nga mga mananap palibot og sulod sa protektadong bukid. Inisyatiba kini sa paggamhanang lokal sa Lantapan pinaagi sa pagpanguna ni Mayor Ernie De Vivar nga mahatagan sa ginagmayng ayuda ang mga voluntaryo sa mga butas, handheld radio, tablet alang sa GPS, raincoat o gamayng bugas. Noon matag tuig na kining gitamdan sa paggamhanang lokal sa Lantapan isip paglantaw sa mga voluntaryong nagpakabana sa kinaayahan ug ang tumong sa paggamhanang pagpanalipod usab sa kalikupan nga gisakupan sa Lantapan. Kaabag sa pagpanalipod ang Protected Area Management Board nga sila usab ang hugpong nga dunay katakos aron mapatunhay ang balaod nun kabahin sa Akta Republika 89-78 nga nadeklara sa tuig 2000 isip protected area ang Mount Kitanglad Range Natural Park og nadeklarang Asian Heritage Park sa tuig 2009. Si Mayor De Vivar atol sa programa nga siya mismo nangunay pagtunol sa maong mga gamit lakip ang ginagmay salapi, gasa, alayon sa kasaulugan sa Pasko.